unsay makasulbad sa tanan natong problema, ang kadato o ang kakabos? Sige, tubag. Unsay sulbad sa tanan natong problema, kanang madato ta o kanang mahimotang kabos? Wa mo'y tingog, galibog. Ang Ginoo mianhi sa kalibutan aron iyatang luwason sa tanang problema nga gihatag sa yawa. Daghan kay problema ang gahatag anag problema ang yawa. Sige, lingay mong tupad. Ina kay problema. Naay problema. Naay yawa duol nimo. Nya unsao man na pagsulbad? Mo na si Kristo niingon siya sa mga apostoles, tagaan tamog gahom, tagaan tamog otoridad. Para unsa man tong gahom ug otoridad, ang gauna gyud pagpapahawag yawa. Nya ikaduha, kay mao sa nila ang problema, ang pag-ayog masakiton. Kay ang una gyung ihatag sa yawa nato nga problema kana gyung sakit o kasakit. Yawa gyud po gahimo ana. Mo na papahawaw sang yawa haron ka nang iyang gihatag nimo nga problema, mawagtang sad na siya. Pero ang imo ang ato gyung hunahuna kana ra gyung pag-ayo sa atong sakit, pagwagtang sa atong mga kasakit. Unya ang yawa wa nato papahawaa. Unsa may resulta? Magbalik-balik ra na siya ang imong sakit o kasakit, magbalik-balik. Parehara ko na nang to sa imong balay. Kada uwan, magsahod kag balde, sahod kag planggana. Tuang ang uwan, wa na sad kay isahod. Uwan na sad, sahod na sad ka. Nya magsikag reklamo, sus, kato. Unsa man gi sakto unta? Mamalit kag daghang planggana, malit kag daghang balde, kay mapuno man tong una nimong gibutang, or padak-an nimo imong planggana, padak-an nimo imong balde nga isawd. Dili ilisi tong buslot nga atop. Parehas una dinis atong simbahan, sawd naman tag mga balde di ana. Kay nagsigi naman tog agas diha, labi na dito sa among kwarto, muragog sandayo nga kanang kusog kay bulog. Nasa itong gibuhat, ang una itong gibuhat, namo itong nga buak to di atong mga kisami na nagbitay na to diha, bago pa man kayo, tulo pa man lang to katuig itong buildingan na to. Kaya sige mag-tuon tubig. Ang sa itong gibuhat, ilis ang atop. Karon ito rabagyapon usahay. Awa na dito gikas atop na, sobay na mga bongbong na, ada mga buslot nga kanang giagi as kurente, labi na dito to may kanopi, musod nga ri, ana dia mo ambak di anang kuan. Ang mga kuan na sad, butanganan na sa kanang buslot ba, pangita atong buslot, pangita ang hinungdan ngano ning naaning sakit o kasakit ang yawa, unaha gyud papahawa ang yawa. Nakaron unsaon man papahawa si yawa? Sa atong unang pagbasa niingon diri, ipahilayo ako sa mga limbong o bakak. Kay kanang yawa, limbongon, bakakon, gina. Ug ayaw ako himuang dato ni kabos. Okay. Hatagi lamang akong kalanon nga igo ra sa akong gikinahanglan. Amo na ang pag-ampo nga gitudlo ni Kristo, ang kalanon namo sa to. Pihat, dili ang kalanon namo naisumpay ana. Ay nagkalimti. Mingo mo sa kaangkalan o na mo, ihatag na mo karong adlaw. Imo mo nang ikalimtan. Nade specific. Angkalan o na mo sa matag adlaw, ihatag na mo karong adlaw. Amo na ingon siya. Hatagi ako sobra. Tingali unyag mo ingon ako nga wala kuna ikaw kinahanglana. Apan, kung kabos usab ako, tingalig matintal ako sa pagpangawat o mapakaulawan ko ang Dios.
Okay. Nay akong amigong pare nga niingon, Father, sayop man ang imon sige guwali, abot komedya ba tong iya? Nganong moingon man kang kabos gyud, literal ra kay nastanan. Kay kung kabos ka, mangawat pang sagka, di makasaa sagka. Ing na lang igo-igo. Di ba? Mao man sa gina inyong tubag. Ang sabi inyong gusto, dato mo o kabos? Sige, sige. Ready go. Ang say gusto ninyo, madato gyud mo o makabos? Igo-igo gina. Maol gina ato. Sakto kayo ang gisulti diri sa Book of Proverbs nga igo-igo lang, dili sad ko dato, dili sad ko kabos. Kay kun himuon ko nimong dato, ako na unyay murag Ginoo. Himuon sa kun nimong kabos, mangawat unya ko. Pero unsa may interpretasyon ni Kristo anang igo-igo? Unsa may iyang translation kay siya makapahimo natong gitawag ana bag igo gyud ba sa kasuguan. Ang sugo ni Kristo para maigo nang kanang gitawag natong igo-igo nga dili ta madato, di sa ta makabos. Ningon siya, sa inyong panaw ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, o bisan ganig ilisan. Bisan asa kamong balaya dawaton, pabilin kamo didto, hangtod na mobiya kamo ni adtong lungsura. Unsa man iyang instruction sa iyang apostoles, mao sa niyang instruction nato, gisunod ni nila ni San Roque, nilang San Vicente, San Francisco de Assisi, tanan nga mga santos o mga santosonon, gisunod niya nga instruction. Unsa may inyong tan-aw ani? Mao ba ni ang inyong gipasabot nga igo-igo? Ha? Mao ni ang inyong understanding sa igo-igo? Kay di ni mo inyong understanding, di kita kaigo. Oy, tubag. Kanang dili ka padadon o di ka patigomon og kwarta, way sudlanan sa kwarta, way pagkaon, way ilisan, way sandalyas. Mao kuno na ang atong lifestyle. Unsa man na? Igo-igo na o dili? Husga. Sige, swing. Dili oy. Kaning gidescribe ni Kristo nga mo'y atong panaw, mauni kinabuhi sa purtig yung kabusa. Timawa, sunang kay way sandal, way sungkod, way ilisan, way kwarta, way pagkaon, wa say sudlan naglimos. Arang-arang pang makililimos kay naa pay sudlanan. Di ba? Kani wa gyud. Wa. May pang makililimos kay naa pay ilisan, magdadago na silang putos. Kaniwa gyud. Mauday na ang igo-igo. Mauday na ang tinuod nga meaning sa pag-ingon, ayaw kong himo ang dato, ayaw sad ko himo ang kabos. Mauday na pasabot. Ngano man, kay kung magdana gani kag pagkaon, magdana kag kwarta, nananas imong utok ba? Magdakop pagkaon kay basig utomon ko des unahan. Para lang ko ni karong adlaw. Magdakop kwarta kay may nalag na mapalit-palit na paingon sila makabangga niya tagman ni natay ikabayan. Ana. Uy magdasa kog sandal uy kay maputol unya ning akong sandal. Wa na ko kuan. Magdasa kog sungkod kay may nalang duolon tag iro natay ikahapak-hapak manalipod tas atong kaugalingon. Anak man ano? Dili gustos Kristo anak. Ngano man, naghuna-huna na ka sa imong security. Ikaw na maoy nagpakaginoo. Di ba? Mao na iyang gilikayan diri na kung madato ko, basig din na niya ko musangpit nimo. Maghuna-huna na niya ko nga ako maoy Ginoo.
Kada bang magsugod na ka, kuralon ko ni akong balay kay haron di kasod ang mga kawatan. Ako ning ligonon akong doorknob, ako ning himuong arang-arang akong sakyanan kay sus di ra ba ko kayo. Hubakon ra ba kong sakay niya ko ana mga jeepney. Hubakon unya ako mamatay unya akong may ning mopalit kog akong sakyanan. Ana, nanana nimo ba kanang gitawag og personal security. Musugod na gani na ang yawa gahonghong na siya nimo. Nya sa hinay-hinay mao na nay mo hinay-hinay pagkuyamang hangtod nga moingon ka maayo man sa diay nga daghan-daghanon nako akong kwarta. Maayo man sa ikakita nimo sa imong puntil ba nga niburot na inindot man sa diay na ay kwarta ana ay mo na tong daghanon nga moingon din ka may man sa diay nga baguhan ako akong sakyanan murag nindot sa isakay anang tag kani akong sakyanan karon pila to ng kanang Innova pila to palitan na mga ako man natingali sa data o kwentahon maabot mga 1.2 million ana sakyanan nindot man sa diay isakay tingali og kaning sakyanan nga tag 5 million ana naka nya sa sige nimong sakay-sakay 5 million nga sakyanan ka nindot man sa diay tingali mo palit ko anang tag 10 million na 10 million na hangtod ingon ka oh, may sad nang ko anda tag 20 million na kay natigom sa imong puntil 20 million nya din aka mo us-us diri kay nga naman makatilaw na gani ka atong taas-taas magsige na kag pangandoy sa sunod unsa may gustos Ginoo nga ang mohatag di ay nato sa gitawag og igo-igo mao ang Ginoo munang niingon siya ayaw mo pagtigom para sa inyong kaugalingon ako'y mohatag ninyo. Nya kung ako'y mohatag, kanunay gyud ng sobra-sobra. Sobra gyud ang ihatag sa Ginoo nato. Siksik, liglig, umaapaw. Mao bitaw ang kadaghanan gyud nga nagtuman sa sugo sa Ginoo kanibang gitawag bag buhat sa pagpangalagad. Kay mao man ginay sugo sa Ginoo, buhat sa pagpangalagad. Kasagaran gyud og ingnon ko lang pulo nga 100% sa mga lagad sa iyang isig katao daghan yung kwarta hilingay mong tupad inamutuo ka basta mga lagad lang kas imong isig katao mo daghan gina imong kwarta nang litan kining tanan nga mga government positions dinhis atong nasod gikan sa presidente hangtod sa barangay konsehal unsa man na nga posisyon unsa man na nga mga opisina unsay tawag ana public servants office mga opisina na mga ranggo na sa mga taong nangalagad sa katilingban naabay daghang kwarta diha wa purting kwarta purtig yung kwarta. Unsa man sad ning posisyon nga lingkuran gikan sa Santo Papa hangtod sa mga pastor. Mga pastor ba kanang dili na Santo Papa? Unsa man sad na kining niya sa simbahan? Mga religious leaders. Unsa man sad nang among posisyon? Mao gihapon public servants. Naabay daghang kwarta dinhi. Tiga pong kwarta. Nya mailhan na nimo ang tao, ang servant nga naglingkod sa mga opisina, magobyerno man or masimbahan, mailhan na nimo ang nagtuman aning maong prinsipyo nga niingon, Ginoo ayaw ko himo ang dato, ayaw sa ko himo ang kabos. Nya nagtuman aning sugo sa Ginoo nga papahawaa ang mga yawa, ayuha ang mga masakiton nganuman sa ilang paglingkod ni anang ilang posisyon di gid na sila madato dili gid na sila magsigig pangandoy og kaha magbuhat anang mga balay mga sakyanan mga kwartang milyon bilyon di na sila magsigi og kanaganing kanang party disco di na sila ana nganuman ang opisina nga ilang gilingkuran is for public service.
Ang simbahan, kining atong kolekta, kining inyong mga donations, kining atong slat-slat, dili paniigo aron itabang sa mga nanginahanglan natong mga parishioners. Dili igo. Pero may gutang ma-short din Dako-dako biya kita dinig income. Abilis ko ta dinig kanang ikada nako report ninyo das mga slat-slat. Abilis biya ta dinig mga 7 million kada buwan ang musod nga kwarta dinhi. Sa pagkakaroon ba? Ambot ka ugma pabakay musod. Pero ang mangayo nato dinhi, ang tanan nga atong gitabangan mudagan sag 9 to 10 million kada buwan. Kung ato ginang hotdog tabang, wa na gitay mahimo. Wa na pangutana by record. Naman na diha tanawa. Ikala kadako gud aning kwartaha pa der. Bisan ako gidakuan man ko. Pero gamay ra kay siya ikumparar sa panginahanglan sa tong katilingban. Ang atong nasod dagko kay silang budget og tag trilyon pero ila ginang gamiton haron itabang sa tanang panginahanglan sa atong nasod gikan sa infrastructure ngadto sa mga pagkaon ngadto sa edukasyon ngadto sa mga healthcare hasta sa funeral nga mga panginahanglan sa atong mga katawhan nga mga kabos dili na igo samot na yung ila pag ginang isod sa ilang puntil musamot yung kalisod. Kung kaming mga pari gikas Santo Papa nga ri padong sa ubos hangtod kanang tanang mga pastor magpadato na las kaugalingon mga nindot na kaig sakyanan mga nindot na kaig mga balay naanay mga mansions nga ipangtukod mapubrig samot ang mga kabos ug ang ato mga government officials magpadato silang kaugalingon gikas presidente hangtod sa barangay konsihal magpadato nila sa kaugalingon mga pobre gyud ang atong nasod mo na wa nay klarong karsada kanang ingong farm to market di na mga human di na mahuman igo rang moable usahay ang simintohon kuno 6 ang iyang width karon 3 ra ang gibuhat imbes nga 10 or 12 inches ang gibag-on sa simento gihimo na lang 3 or 4 igagis dump truck buak na imbis mo tangag kabilya ibo-bo lag dito ato nangatipak na nga naman kay ang gipuno nila ang ilan namang puntil nagdamag puntil na amang kabalaka nga unsa unyay kanon ako ugma wa man mosalig sa Ginoo sa atong amahan nga maoday mo provide mo nang di na hinuon katabang kay kunaan na kay puntil nya ikam oy nagkupot sa kwarta para i-distribute ngadto sa mga kabos sama ani mga opisina sa gobyerno opisina simbahan position of authority and power to disburse para sa panginahanglan sa katawhan pero naa na kay imong personal nga puntil imo gitong gamay-gamayon og hatag kay di amang kay gisod nya wa ra ba ni limit ang imong puntil why limit mo na karon gi-expose diha sa atong social media di na ta makinahanglang mag-mention tag mga ngan dinhi og mga tinuod man na kanang ilang gi-expose sa social media lahuay kay paminaon nga ang atong mga government officials hasta sa mga church officials makahatag og skandalos nga mga images, lifestyle. Ako dinhi badlungag yung ko ninyo kung magpatuyang nako. Ay background check lang ko ninyo kung nagtukod ba kog balay para sa akong kaugalingon. Kanang akong sakyanan diya kanang Innova ni agi pag ginaglalis. Nga naman di ko mosugot nga palitan ko ana. Gusto ko atong multicab. Nawa na ba tong multicab? Niya kay gipugos man gyud ko nila, ako nang giagwanta. Bitaw. Pero usa na lang sa akong gikuan karon, usa na lang akong gitinuod, way makapugos na ko ani. Dili ko maghimog balay nga ako. Wa sad koy akong gitawag og mga kanang insurances nga para sa akong kaugalingon. Awa na
aron og kuwaon ako sa Ginoo, mutikos-kos ra ko das daplin. Gihurot ko naghatag ang tanan na akong nadawat. Dinhila aning parokyaha, sobra na 300 million ang nadawat nako dinhing kwarta inyo mga donations o mga kolekta. Ako may nagkontrol ana kay ako may parish priest. Pero ako nang gilit go, no? Ako nang gihatag balik natong tanan. Apil sa noong ko. Kakaon man gyud ko diha, di man gyud ko magutman. Mao nay saktong igo-igo. Di magutman ang pari oy. Di magutman ang mga public servants nato. Di gina magutman labi nag mga lagad og maayo. So sobra kayong ipanghatag, ako nalay mo balibad. Bisan ka nang atong mga government officials, asa makakakitag kapitan nga magutman, kapitan sa barangay nga magutman kung mga lagad siya dias iyang mga katagi barangay, daghang kay mon kaon ay sa magsip-sip sa ko diri, ako sa ning tarungo ni diring karsada, ay diri kaon diri pakanon oy, di magutman. Labi na gyud ang mayor, yung mayor ako sa ning limpyuhang kanal ha. Oy mayor diri kaon ay dili manglimpyo sa kus kanal kay ni clog up ni. Sos tabangan ka sa imong constituents oy. Labaw na gyud nga tong gobernador maingon ako sa ni dinhing ikwana, ako sa ning ipasiminto dinhi, ako'y manage aning bakho. Ay ayaw diri ko. Ang mga tao mo imukuan oy. Bisag pare gani, mingon dayon ikana inig pangaon, mulinya dayon ang pare. Kanang kaunan ba? Unsa may buhaton sa mga host ug mulinya ang pare, mulinya ang obispo, bunluton. Pwede ay linya dito, tunay lamisa. Kaya dama nakaglamisa. Nako edi lang ko dito. Nya kanang wa gyud mutagad nako, lipay kay kuana. Wa gyud mutagad ba, way mo ingon nga gubot ang mga tao, labi na kanang mga barumbado kay mga naong ditso mo naghamag dito. Kaon dayon, ako lipay kay kuana, adto ko mulingkod sa daplin. Ari lang ko diri, human lang kaon, una lang ko mosunod kay murag busog-busog pumasag ko. Samtang naglingkod ko, mukalitig abot ang mga plato, ang litson mo dool, ang manok mo dool, ang prutas mo dool, ang soup. Unsa pa pader. Dako ay mulinya ra ko dito. Ay kuhaan ka na mo. Ya, dito tanaw na ko galinya gagobot, iwakli gid. Awa sa budak para ni pare. Atong litson para ni pare. Anak sa tong pare din na. Tora din pare tor galingkod. Ana nag-iskandalo na hinoon. Pero mao nay kamatuoran, kitang mga public servants, don't worry, God will provide more than what we need. Ayaw nagpangurakot, ayaw na pagsigigtipon anang puntil, ayaw sigig pangawat, pangilad anang mga tao, aron lang ta makakwarta. God will provide.